Laman kay nga naman siya ng kinabuhi. Na, kasawahin man siya ng pagmahay. Pero, okay ra. Kay ma-recover pa man ni. Hi guys! Good morning! Karong adlaw, Miyerkules, October 6, 2021. Malakaw ako guys. Matukos ka nang nai-dentis. Aning patanaw ni ang ipon lagi kay sakit ka dari, lungag. Sakit na dari ang lungag. Dugay-dugay naman ni sa ara mo gi duda ka. Sa karon, mato nagasuko kay di na matabang. Anza. Apang pahinluan ni ang ipon lagi kay hinlo ngil aron. Pag-cleaning ko, anda, ang ipatanaw og lungag og karang nay ibtoy ba nila o sa pastahan. Kinalasan nga bagang, duha ka buok rag atbang, puro lungag. Oh! Namo kay masang bag. Bago sa abad hingo aman na hadap mo pahingo. Kay wa po ko kasuway ng pangag. Hindi ko gusto hinguan ko kayo pangag na ko. Ngilad. Mazun taog madapan ni pasta. Ubaran kong ate alit sa mga dentist. Di na mo sugot og ako nung asa mula ko lakaw. Kaya ako nung katukaran ko. Aray hadlig mo tukaran. Uba entonces good. Bitaw. Di ko sa pasagdas Ginoo sa ako rang asa. Kaya karang ako rang asa matukaran ko. Okay raman pod. Kabatara pod gaman. Pero sila hadlig naman gito sila kuan. Ako rang asa mula ko lakaw ubaran gadid. Dana sa kali ha, kaya wala ka mas imong mama. Nay, torta dadto sa tire. Nay, dagang torta diha. Sabay, ipalit gapon. Sa tire. Oh. Love you sa tire. Oh. Kikulbaan naman ko. Mahadlik man ko. Pangagan ko. Hindi mapagag na sa kunta ni uli. Hadlik man. Yabag ang rabag sa dari. Natumsan. Duha raw di ka buok lungag. Mawala gina kasi kag sukulit. Nja makalimot pagparut bras. Nja ara namang kasakit. Sa patay inom sa tubig. Dari murang makatakatay dari pa dong lain lagi. Mga tangkos kasakit. Tayo naman nja guys. Ugos sa mga tabo. Pangagan ba ko or pastahan ba? Tiri pangag na ko. Karon may grabe sa ati alis ga aramang ka mamors ka dyan ha. So, kasi magtawan. Ako nagpantalon ko kay or di bakit talaga itong mga ipang bugi nga legs na mga kuan dalikdik. Di ka mamuna agi gapon. So ba jenis kasada? So ba bitaw wis may laktud mo kini. Ibugtir. Anza, Amin. wala mga sapatos kini. Baju ka din apa no? Adak mo ko to pangagan ako. Iba gani pangagis. Dala may lungag, daw ka po. Dugay pa man siguro ni. Ha? Dugay pa man ni. Ano daw ko? Di, aw mo. Ipukuha lang itang manong unsa. Sama na to. Chat lang tang. Kaming nanay, tawag. Hindi na kayo. Hindi na. Ako. Katong gapon nang ipalista, Teresita. Ang ipataw na ang pag madapa pa ni. Kung maibdan makaani, ang saba.
ako na sunod. Kulba anak ko. Kulba. Inja, mga na guys, ipahigdan ako nila kita. Ako nalagang ipon. Kulbaan ang gazag ko dani. Inja, halaman sang gituzo og puwa agang lipstick ka adyo. Kay arong di baklaro nga mga spad lagi. Kay ara ko katawan na nagagdintis. Ginoo ko. Bawo nga nang tawaran ng gazog dintis. Inja, nakita na nila guys. Dawat na legit ka adyo agang third molar. Di na matabang og pasta. Maunang, ang kulbaan na dani pag ingon sa dintis nga. Aib din. Kay, ara ba kung katawanan. First time lagi na lang aib din kong ngipon. Walang kulbaan. Kaya daw na magang third molar. Di na matabang og pasta. May gani kay dili impacted ba? Nakagawas sa pud sa. Ay mo third molar ba? Nakagawas na ba? Sani ka tubo pa. Dani ni sa banda. Paggawas na daot na. Okay. Dara, maklaro ba nimo? Okay lang, nakita. Para ba ko kita, ha? Magsakit ka. Nangangilit kung mumuo ko kaya nakagawas. Huwag nagawas. Tama na po pintuan. Huwag na, kan magsige nagbuk nga. Sangtod mo kubag. Lagi ka sa mga merkado may nga natumba, madulang kaya ako likod. Sabi ka nang iba na. Ka na magsidarang nakalapang. Okay, talig mo. Kuan ba? Mo episodes ba? Nanggit ko ang mais sila. Durani. Kak? Alauna lagi. Nanas ang nalunahan? A few moments later. Nakauli ako gikan sa dentist. Grabe naghahanang daot sa ang ipon. Pag-cleaning ko, inja nagpapasta. Paibot og ngipon. Agang wisdom tooth. Diha pa sila sinagay sige nget-nget. Sa ara magpasagdan. Pagtubo sa ang wisdom tooth. Paggawas niya, daot na daan, ito mo na. Sagdan na na. Hindi kay magsige na mangat-ngat. O nang wala ko kantos. At tulad sa dentist ganiha. Hindi mo to. Pagkuling pas dentist, izara. Grabe nagmanga daot sa ang ngipon. Agang mga bag-ang ipang takda naman di ay. Adyo galing pod kay bag-ang pangag. Wala na atubangan. Sa atubangan pa, sus grabe ng ilara na. Tiri pangag na ko. Di na, tiri burst, tiri pangag na. Pag buho sa ang mga ngipon nga, nangadaot, 13 ka buhok. 13 ka buhok buho. Agang napapastahan, 1 pa, 6 kay, ng budget kay di man kaigo. Ugang pastahan tanan. Mo nang sunod na pod, balik na po ko sunod. Grabe ag na damage sa ngipon. 13 ka buhok-buhok lagi. Nja, agang pa siguro katorgadzang na grabe. Nga buhok ba? Mawarang pa siguro pasta 6 ka buhok. Nja, ang pito. Sunod na pod. Ug na ko masalin. Sa una pa ko
ganak na ning angipon og kanang nay adto lagi sa dentist, mahadlok man gud ko. Na mahadlok gud ko guys. Mahadlok gud ko magpaibot og ngipon. First time na nga giibdan og ngipon. First time pa na napapastahan. Paglay na pugos ang ngipon gani ha. Sa paghaman ang uwawa gud na. Kay grabe. Daghan ka mga agud-ud. Aron lugasan na kaso wa hinuhilo na ang ngipon. Kay sugod na kasakit kog epilepsy last 2016. Wala man ko kahana og pahilos ang ngipon kay ug na ko'y kwarta. Agad nga nanganaan. Kuan ni para pa-check up ni nga na. Para pa-check up ra man siyang ginahana wala ko sa ngipon. First time na ginaha karong gikuan. Igtag ngipon. Naka-learn pug ko ba? Nga agat ang ngipon, di jud angay apasagdan. Kay importante gud ni kadto ning ngipon labi na mangising-ngisi ka. Ja, pangag pag gud. Importante gud ning ngipon nga atimanon. Ana nang i-maintain nga magpa-cleaning ko every 6 months. Ja. Kaning nasalin nga na pa mga buho. Ani nga pa pastahan pa sunod. Sunod buwan balik pa ako sa dentist kay na pa rin ipatiwas og papastaring ang 7 ka buhok buho kay laliman ka 13 ka buhok buho gamit gana ang wisdom tooth nga maoray na daot nanakad madigdaghan mo nang karon nagmahay na ko nganong hangi padugay-dugay ug hapon ning dali. So, una pa. Di ta may nga ni. Sa ang pagpasagad, adagana na yun nga daot, 13 na kabuok, laliman ka, 13 ka buhok-buhok. Agunom na kabuhok sa mga bagang mga ngipa. Sigado og papasta. Sunod na po itong 7 kay agang budget kay nakuwang lagi. Di kay go. So, kadad naman guys, nagmahay gitog ko. Dapat sa ora raday ito na hagipa ko anjit gipatanaw. Pagtanak na rin ang wisdom tooth dito pumuntos Manila. Diya paggawas ang wisdom tooth kay para mandaan daot ko na. Diya masige na itong sakit. Diya harap ang pasagdan tos Manila. Wapo ko manubaling. Uwa pa na gipadali ang ngipon ug patang-tang tong na daot. Ang buho adya ang baba. Kay mo ba dyan makaangin, makabaho sa baba ka nang may imong ipon ay ud-ud. Lagang itim-itim ka ng katkuton. Mo ba dyan makaangin, makabaho sa baba. So mga ano to guys. Naka-learn ko. At ang ipon nagyat ang atimanon. Kita raw pa yung makantos ulit na to atimanon. Diyan kawawan pag ta. Kaog na tayo maka-istorya ba. Diyan katang baba manimaho. Kawawan ta, may muduon na tang tao, alika dyan ta. Nagmahay ko kay dapat sa una ron tara hagi patanaw og hangipon. Tanawa karon sa ang pagpadugay-dugay. Andang na ngipon nang nangadaot. Pero saglaman kay nga naman siya kinabuhi. Na kasawahin man siya ng pagmahay. Pero okay ra. Kay ma-recover pa man ni kaya mapapastahan. Diyan mo orto. Sa nagtanaw dani, ug na po mo yung mga kuas ngipon. Mga daat-daat nga na, adult din nito ipadugay-dugay. Idali din na nito ato sa dentist. Kay, di maibot, agi mong mga ngipon, mahurot din nagkapangag. Kay, manakid lagi. Bisag isaray madaot. Magtakad-takad naman. Nang mahurot din sa kapangag. Diyan mo orto guys, kaya pahuwain ako. Ay, matulog ko kay nangat-ngat lagi nangangipon pa. Bye-bye! Salamat sa pagkadaw. Labi nyo yung tanan. Pag-amping mo tanan. Kuasa mo karon.